Dili sama sa naandang pedestrian ug mga sakyanan ang makita sa kadalanan kahapon nga adlaw sanglit gikalingawan sa mga motorista ang panon sa mga kabayo nga nagsubay sa mga nagunang dalan sa downtown Davao City. Daw gihimong farm niini mga kabayo ang nagunang kadalanan sa Davao City diyang naglaroy-laroy sila Lunes sa udto. Nakurat man sa nagpanon nga mga kabayo, gikalingawan na lang sa mga motorista o pedestrian sanglit pinasahi kini ngay gayon nga makita ang mga kabayo sa highway. Unang nasiplatan ang mga kabayo sa buhangin area ug misubay sila paingon sa Bahada ug Lanang. Diyang nadawat ang report, gieskortahan sa police mobile sa Bahada Police Station ang maong mga kabayo pabalik sa ilang farm sa barangay Tigato pagkahapon. Walay noy naangol nga kabayo o individual atol sa itabo. Sa pagpanubay sa kapulisan, nakaikyas matud pa ang mga kabayo human nakagawas gikan sa koral sa farm. Luwas nga nabalik sa farm ang 18 ka mga kabayo. Ginakuwaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang tag-iya sa mga kabayo.